O karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw, ako, ikaw. Libuto na manggudi ang appendicitis. Abi ni mo, utang yun na to ni Migs ang kinabuhi ni Papa ni mo. Dako gid ka itag utang kabubuton niya. Ayaw pa gunaw na anak ng Luisa, oy. Ikaw ba? Utang kabubuton ba, oy? Daghan sa di ako utang kabubuton ninyo. Ug utang nga kwarta. Di na lang ta magkwintahay og utang ha. Basta kay parehas tang may utang. Pero salamat Mix ha. Daghan gyud kay salamat. Sa ato pa. Sila tong mama nimo ang nagbantay sa imong papa karon. Ote. Og nalipay na lang sad ko nga nibalik na ang maayong buot ni mama ni Mix. Ay, mao gyud. Blessing in disguise gyud ang nahitabo ni papa nimo. At least nakita ni mama ang kaayo ni Mix. Nga wa siya magbaton og kahiubos pagdumot. Ingon ni anak kabuutan si Mix V. Daghan lang og uyab. Oh. Hilabtanan ko tino. Okay ra na uy. Mamila! Oh, gitawag na ka ni Justin. Sige. Una na ko nimo ha. Ikaw na'y bahalag panglak sa mga pultahan og bintana. Humanate. Sige. Ginoo ko. Nalipay lagi ko. Una, sa pagbalik sa maayong buot ni mama ni Mix. Ikaduha, okay na sad ang akong pamati ni Ate Vera. O ikatulo, nga successful ra ang operasyon sa appendicitis ni Papa. Salamat kaayo ha. Daghan kaayo salamat. Mauwa naman ko ninyo, noy. Murag, ikalibo naman ning pasalamat nga ako nadawat gikan sa inyong pamilya. Angay lang, Mix. Ug dili ba human ang among pagpasalamat nimo? Way sa payan, noy. Way sa payan, noy. Relax lang diha aron maayo ka pagdali. Ano problema ang pagpaayo? Ang importante nga, naluwas yung kus kamatayon tungod mo. O kung usbon ang akong kising-kasing pagpasalamat. Anhirag yun di ay gahapon sa kwartong kaon. Lupi pa man ako pinariso ini, oy. Maya, oy. Ayaw lang ko reklamo. Kung maayo ka na gid pitaw, pwede ka namang magwara-wara o balik. Mao nga sunod na lang gid unsay akong isulti. O lagi, ma'am. Sunod na ko, ma'am. Pa! Nakakabisita! Oh. Ayaw mo ito, noy. Nang. Oy, Migs! Dali dong. Ay, pasensya na ha nga. Nagkatag ning among kwarto. Okay ra, oy. Way problema. Gipatod ni mama ni mo, noy. Haplas nga lana. Para ko nun dali rang maayo imong samad. Lana ko nun si Bitin. Ha? Ikakuyaw ba na? Uy, maayo ba ng lanas bitin? Dam na gikan sa kong uyuan, gikan sa Mindanao. Gitagaan niya ko sa kalungnik si mama. Mao nga, gibahinan sa kaniya ining grapa. Salamat ha. Inas mama ni po nga salamat. Baka na si Migs V. Giagda na bitaw na mo siya ni Ate Vera, ma. Humanaman ko na si Kaon. Naniod to naming daan ni mama, dayon akong anhin din eh. Ato day, ako lang sa ibalita ninyo nga sugod ako bago na kong trabaho karong Lunes. Uy, mao ba? Maayo hinuon. Tanawa nang, nagkagawas na sinipan siya sa ospital. Nakasurog og trabaho. Sa ato pa, paservisyohon giday ko ato niya, maong wa ko madawat ato higayuna. Oh, no? Bitaw, no? Nga no, usap na inyong istoryahan, oy. Wali kumibawaan na, ha? Ay, abi good nimo. Happy man! Ay, nindot yun atong pamati, basta way problema, no? Maulay kiti. Abi ba gito na ko nga dili na tumawag tang akong problema? Nagpatong-patong na gud akong problema gud. Which is dili gid unta angay, tungod kay bata ka pa kaayo. Bitaw. Pero sige lang. Human naman to. May na lang untag, wa na lang yung problema mo abot. Wa na lang unta. Asa man to, eh? Asa naman to? Bakit din, eh? Asa man yun to, eh?
Asa man na ito? Justin, unsa ba na imong gipangita? Nawagtang akong cellphone, Mamila. Oh, unsa? Oh, Ginoo ko! Diin man di ay nimo gibutang. Ang bodan, nalimot ko. Ay, pastilahan, Ginoo ko. Unsaon na lang kumawa to. Tabangan tikas pagpangita, be. Diin man di kalas nga nagbit-bit adto. Ilago kayo ng Mamila. Di nyo kayo ng dumanaw kibawasan akong kibutang. Madali ay. Naunsa naman ro mga apuhan ug apo? Murag may nawa, ma. Vera? Unsa inyong gipangita nang? Akong cellphone. Ginoo ko. Diin man nimo gibutang. Unsa man ang cellphone? Sige lang kay kamera'y mangita. Mutabang ko. Nakakita naman ko ato. Unsa lagi na ano mo tabang pagpangita? Mas maayo nang daghan ng mangita aron dali ra makitaan. Ay, duwaan ra ni Justin. Di man to duwaan, God. Ay, shush. Hilom na. Makitaan na lagi to nato. Dali, dire. Basin di ara diring dapitan ni mo na tagak. Mahal na ra ba atong butanga? Tagpila di ay? 20,000. Uy, Jesus Mariusip! Hatabang na ito pangita, uy! Pero, unsa man lagi dagway ato? Kalma lang yun, Justin, ha? Ayaw lang yun pagpanik dong, ha? Kay padung na sa drabak ako, padung na sa bakong panik. Makita ra lagi to nato. Wa magyug ka kamugawas din isbay na naratol na gyud ko. Dinhira magyug ka kasudong, ha? Gawas mo ko sa likod. Ug sa gilid, pero makumadto sa karsada. Akon mauna, makitaan ra gyud to nato. Makitaan ra gyud to. Basing ikuha to ni mo, Mamila. Unsa? Ni Viva. Nakakita naman si Adto. Hoy, dong. Ayaw patakag pamasangil, ha? Nakitaan na nako! Oh. Dong, Justin. Ayaw nagkagool, Dong. Oh. Mao ba ni? Ay, ako gining hugasan. Kay perte mang hugawa. Oh. Uy, ngano ni? Dili ni Mao? Justin. Dili ni Mao? Mauna, Luisa. Ambi, salamat, ha. Nganong nihilak man siya ba ayo? Imo mang gihugasan. Ha? Dili din na hugasan? Patay, ma. Guba na to. Kalabad bas o ini, uy. Huwag ko maminaw nga niingon si Vera nga sila rin mangita. Huwag masagod ko'y daotang intensyon. Pero masagod kalibutan unsa ba tong mananapa to? Ay, pabayron ba katang ate Vera man, no? Ay, mahala ra ba ato, maoy? Mabugat man tingalis papa, inikahibaw niya. Pag-upara ba itong nakabalik sa trabaho? Luisa! Vera, data-datahan lang yato nako, ha? Data-datahan ba? Uy, dili ti ka pabahiron, uy. Huwag man sa kaysa, ba kay huwag man ka mahibaw. Kuan lang, muhangyo lang ko, mangayo kog bugas. Bugas? Namatidag kang bugas. Unsaon man imong bugas, te? Akong isod ang cellphone sa bugas. Murabag ihumol ba? Ay base na lang dig maogar hangtod ang ilahom. Ha? Mao ba? Uy, sige. Pagkuha nagbugas. Ikaw bahala, pala imong kuhaon. Way problema. Jesus, Mariusip, Ginoo ko. Sinaya lagi mong tingog. Mabugat ka gani. Ay, may pagwa nila kumutog ani mo. 20,000 ang kantidad sa imong naguba. Wa na ko guba, uy. Ako rin kihugasan. Ay, bali kung dili pwede mabasa tong butanga. Unya, sigurado kang dili ka pabayro ni Vera? Ay, o, lagi. Di ang gani si V pagsulti niya. Ay, swerte lang yun ta. Ang dili brokin tong utok ng babayana. Ug baliwa po niya ang kwarta. Limang kag 20,000? Jesus, Ginoo ko. Oh, uga na kaayo. Unya, mugana na din na. Justin, bisag wa pa ni mabasa, wa ba ya gini mo gana, ha? O, lagi.
Pero wa man to magguba, mi. Kano, nagguba naman na. Dili man gud ta sigurado kung naguba ba gyud na. Posible man sad nga wa. Kay igo ra ba nang gihugasan, wa man na mahumol sa tubig. Unyag, naguba, mi. Mag-pray ta ni God nga wa ni maguba. Unyag, naguba lagi. Justin, dili ra ba ako'y nakawagtang ini ha? Ikaw ra ba? Ay, ayaw na paghilak. Ay, Ginoo ko. Ayaw nagapakan ng imong uoy, Justin. Hindi na mo gana. Di na yun nagkabalik sa ato, pamila. Unsa? Kanawa, naghinuktok sa sibira nga naglantaw sa mga bituon. Pila na siya kagabi ingon ana. Wa na ko kabantay ni Justin nga ni gawas ma. Si Vera ang migawas, oh. Tuwa siya paingon sa likod. Panidaan na to. Ay, Diyos ko. Wa ko mahibaw kung naguba ba di. O wa ang cellphone ni Justin. Pero mamasin lang ko. Mamasin ko nga wa ni maguba. O nga may makuha ning signal gikan sa among panahon. Mangayo ko sa imong milagro, Diyos ko. Usa na yung gibuhat. Nagwara-wara na siya. Nagritual na siya. O tarawa, yung giisang iyang bukton. Ang cellphone mo na iyang giisa pa. Uy, tuod. Ang cellphone na iyang giisa. Oh? Gipuli-puli niya sa iyang duha ka kamot. Mausa day buhaton permi ni Justin ma. Unsa makita ng cellphone? Haabi ko man kudugtuhaan na. Ngano nagingon anak na sila? Di man gud na duwaan ang cellphone magud. Telepono man gud na. Ha? Telepono? Adto ta sa inyong kwarto ma, pa. Na ako isulti ninyo. Oh. Ayaw gid mo pa nabibisan kinsa ha. Sa ato ra gining pamilya ha. O nga nung di ba ipanabi? Kanindot na yung panghambog ana, kadunay mo din ng telepono nga niya sa ato. Unyay kawato na. Kay gold ra ba na? 5 kag 20,000? Oo, di no. Sige, ilang yung kumanabi. Pero kung telepono na, pero di pa mo gana din sa ato sa Pilipinas? Nganong iisa man ilang kanang cellphone nga murag halad sa langit? Bitaw, no? Ano man kuno na? Pagutan ako no, bebe? Sige lang. Suwayan akong pangutana. Mangita ko gigayon. Okay ra ka? Dili. Tungod sa cellphone? Pasayloa lang si mama ha. Wa man siya may bawkod. Wa mong ko nasuko sa imong mama. Nasuko makunako kay nagtanga ko. Akong nabiyaan sa gawas ng cellphone. Pwede naman ka na mamaayo sa inyo. Oo. Huwata na lang ang mamauli mo. O niya, be. Kaya di man mi makauli kung di na mo gana. Ha? Basta, yun lang ko pangutan na, oy. Excuse me. Saan mo itong gisulti ni Justin? Ngayon dili man sila kapauli kung dili tumugana ang cellphone. Sorry, te ha. Sukit-sukiton kaayo ko. Naintriga manggod ko anang cellphone ko. Kay baw na kawa pa na din he. Ay, okay ra, oy. Way problema. Panguta na lang, good. Unsa pa di ang gamit anang anak te gawas sa iyang pagkatelepono? Kamera. Magamit siya nga kamera. Wow! Pero, asa man ibutang ang film? Wa na siya kinahanglan og film. Og dili na siya kinahanglan pang i-develop. Diha-diha makita nimo ang mga pictures. Uy, hala! Kanindot, good. Oo. Og pwede ka pang mag-selfie. Selfie? Pwede nimong picturean imong kaugalingon. Uy, kuyawa! Pwede sad kang mag-video. Pwede kang mag-record. Ay! Maudi ang mahal kaayo na, no? Kay daghan kayo siya gamit. Ngika di anak sa. May tagsunod tuig na din he. Dugay pa kaayo na maabot din he. Pero na ay maabot nga dili pa ing ana. Dagko pa og bugat o nya dunay antena. Nganong kay baw man ka?
Usa na sana sa imong mga natagaan? Uy, naunsa naman sa doon si Justin? Biyaan taon na ka ha. Ngano naman sa na, Justin? Oh, wow! Kanindot kiday ana cellphone, uy. May tagnaan na dinis Pilipinas, uy. Pero, makapalit pasad ka ako. Justin, unsa naman sad na? Giunsa naman sad na mo imong cellphone? Justin. Ganun di man ka mo gana, oy. Gana na. Nagibulan ako din eh. Gibulan ako. Justin, unsa ba? Ayaw pugsa. Maguba gani hinuon na. Musamot na gyud nga wa na tay paglaom nga makabalik pa sa tong panahon. Gusto na ko mapaawa ining panahon na mamila. Gusto na ko mapauli sa ato. Gikapoy na ko. Mao gani nga taasi pa ang imong pasensya. Ayaw pagpadasa ka init sa kay maora na'y paagi nga makabalik na sa umaabot. Bebe, ambi. Ako'y tago, ana. Sige naman ang sagugag tago din his kwarto. Gawa sa dito. Pagkigduwas mga bata. Naay mga nagduwa ditong tago-tago, Ang uban nagsyatong. Ang uban nagbagol-bagol. Makalikaw man sadang mga duwa, Hindi ko gusto magduwa, Gusto ko mapauli. Justin. Gisabot pa si Justin? Wa na kaayo. Maong nagluto na lang ko ining fish fillet kay ganahan man kaayo siya ini. Mao ba? Maayo ka man kay daghan kag hibaw-an nga putahe sa isda. Ako? Pinirito ra magigtinuwa og inununan, uy. Iskabitse pa di ay, maora. Sinog ba di ay? Oo. Pero lami kaayo kamuhimo og mahablang ka. Hinoon. Akapanghambog si kuan ng dapita. Nakuha ba ya ginana ko imong recipe? Mausa na akong pangbato sa amo kung may okasyon. Ha? Ang buot na kong ipasabot, katong nagbuhat kapag birthday namo ni Viva, ako tong gitimanan, ako tong gisuwat. O kung makapauli na unya mi, magluto gyud ko og himuon akong pangbato kung may okasyon. Nisipyat na sad ko da. Okay na. Luto na ni. Magkuha ako gamay para ni Justin. Ay, uy. Ihurot na niya dito, uy. Ayaw na lang binli. Ay, daghan na sad kaayo ni para niya, uy. Isalin lang, good. Sige lang, good. Dihara ng uban. Ato ng uban. Sakto na ni niya. Hay, salamat. Nigawas na gyud ka. Manuroy ta na. Di lang ko. Asa naman tayo imong game and watch? Akong gitaguan. Justin, okay ra ni mo magiskot ta sa imong cellphone? Ngano man? Gisultihan ko sa imong mamila pa. Ninduta di ay ana, no? Pwede man din nag-camera, recorder, video, no? Nasa games. Daggan kayo. Ay, mao di ay nga gipulaan na sa kadayon sa game and watch. Napad yun nila ang features sa akong cellphone. Pwede na mo transmit og mga signals. Unsa nga mga signals? Basta daghan. Pero, ngano niingon man kabi? Nga dili mo makapauli sa inyo kung dili na gina siya mo gana. Sige. Ayaw na lang ko tubaga kung di ka ganahan. Uwa ka gutom, Mangita tag snacks na. Na-amaze ko sa kulay hibawan bahin sa cellphone. Pero may mga pangutana pagid gihapon ko nga wa pa matubag. Diring dapita, Justin. Suwaye dire. Be. Ito na sab ang apuhan o apo sa likod. Nagwara-wara sa cellphone. Pwede na tingalitang mo doon nila, uy. Muta na lang tag na unsa sila ba? Kamu lang ni mama pa, uy. Nakasuway naman kukuyog nila nga ingon ana. Sige lang, Kut. Tana na yun. Sige na. Mga osyosero, kayo tag osyosera ani pa. Sagdi lang, Kut. Sige na, tara. Wa ang yun mamila, uy. Kapoy naman akong bukton.
Ako na sadbe, puli-puli lang gud ta. Wa pa di kag ikapoy. Ay, madara ni oy. Ay. Pasamo ka gid mi ninyo ha. Nangutan na lang sila si mama ug papa kung nag-unsa mo. Ngita mi signal. O unsa man nga signal? Para mo gana lagi ang cellphone ma. Aron makapili na si Justin sa iyang duwaan. Daghan man din nag-game siyang cellphone. Mauna. Og aron sad mo gana sad ang camera. Diba te? Oo. Bebe. Ako'y warawara. Basig, ako pa'y swertihon. Magkuhag signal. Bebe, ako Huy. Makaguba ka. Ay, noon, uwa pa man gyud ta mahibaw kung naguba ba ni uwa. Namasin ra gyud ming hawa ni magkuba. Okay ra nga, mugulit ko, ana? Justin. Okay raman. Sige, suwaye Pancho. Kinahanglan tingali nigtaas-taas yung pwisto. Ato ta sa atop. Sige. Huy, ayaw, oy. Mahugno pa hinuon ng atong-atop. Gawas pa. Makita mo sa itong mga silingan. Makuryoso sila na unsa ta. Daghan na hinuon ang mahibaw bahid na ng cellphone. Bahala na lang. Basta makakuha na ng signal. Hoy! Unsa to? Mamila! Ni vibrate! Huwag magguba, Mamila! Migana, Mamila! Unsa man to? Nakulitihan ko. Oy, ayaw ko hiipansyo, ha? Ambe. Huwa ka makurintihi, oy. Ni-vibrate lang to. Nagpasabot nga wa di ay magguba. Yes! Salamat sa Ginoo. Pero wala kinamusika. Okay na siya? Dili pa gid okay. Pero may paglaom na. Dako na og paglaom. Kailakon lagi ko, Mamila. Api kayo ko, pero kailakon ko. Ako sabgani, Justin. Dili masukod ang akong kalipay. Huwag yung po magkasabot nila. Duaan nga ni Gana, pero di pa yung hingpit. Ilang gilakas kalipay. Wadi ka maminang. Dili ta duwaan lang, uy. Telepono to, nga dang kamera, nga dang recorder, nga dang duwaan, ug unsa pa na diha. O hinuunsab. Ug ang kantidad, dili basta-basta. Mauna. Sige na, Pi. Pag gana ng suga, uy, kay mga tuog na ta. Sige, mahal. Mga tuog na ta. Pansyon sa ba? Kamot ni mo pa. Mabughat ka gani, kalaki ka lang. Magpuyo. Puyo na lang. Saon taman. Kuya, Justin, sabi ato dong. ikaw niyang gabi ba? Ikaw na sa isa sa cellphone, ha? Basin, makakuha na dyan kag kusog nga signal ug mugana na dyan og tarong. Sige dong, may problema. Thank you, great grandpa. Unsa to dong? Great grandpa. Ikaw, great grandpa na akong itawag di mo. Di na kuya. Sige. Maumag ka, ha? Okay. Sige, unya ha. Sa ganito ng great grandpa. Murag ka maumag na. Great-grandfather, good. Nga na di ay pa? Gitawag mga guli Justin kanina o great grandpa. Aha? Nga naman. Ambot. Di ba mauman ng lolo sa lolo? Papa sa lolo or sa lola. Kanya, anong iyam kong gitawag, anak? Nga, mas maguwang pamanggani na ko iyang lula. Ambot. Wasa ko may baw pa. Pangutan lang niya ito na kus Justin unya. Yun lang ay. Sagdal na to siya sa iyang gusto. Naera sa bag timpla usay ng bata. Sagdi ay. Wa na saan mo gana, Mamila. Wa naman mo balik, favorite. Sige lang, Justin. Wa pa lang kita makatiming. Pero asa raman na ba? Ang importante lang nga dili kita hopeless. Kasabot ra ka. Mamila. Kasabot ra. Salamat. Ang ato lang yun nga magpadayon ta o bagampo ta apo. Mamila. Makapauli ra lagi tas ato. Makapauli ra gid ta. Imong mama, Mamila. Dinhi ka lang ha. Akong susihon kay murag dalisang man si mama. Vi! Hain naman yung bataa, uy! Vi, hain ka, uy! Naako sa CR, ma. Ngano? May problema? Vera, si Migs di ko lata. Unsa? Ay, Ginoo ko.
Kinsa may nagkulata? Og diin man siya kulata ha. Ngano? Ngano? Si Mix gikulata. Giatangan di kasi trabahoan. Kinsa man ko ni nagkulata ma? Mga igagaw ko na siya na pamagdusan. Ginoo ko. Mamila! Wala! Nga naman ka, Mamila! Ayaw saba. Naunsa man ka? Si Daddy Lodi mo. Si Mix ba? Tuaron sa ospital kay gikulata. Ha? Kabad, God! Kinsa may nagkulata niya? Mga igagaw sa iyang napamabdusan. Ha? Unsa na? Ay, sa iyang napabuntisan ba? Hala! Naay nabuntisan si Daddy Lo? Ay, ooy. Ang ibong Uncle David Good, kuya ni mama ni mo, dili man to akong anak. Lain man ang inahan adto. Oh my God! Karon ka lang mahibaw unsa. Oo! Luoy lang, nakulatahan. Mamila, gusto unta ko mo visit niya ba, pero di man pwede no. Bawal man. Sa atong panahon, bawal tungod sa pandemic. Pero ining panahon na, dili man bawal. Sige, mubisita ta niya, Mamila. Uwam sa tanin nyo. Full force magid mong bibisita na ako. Kinin mo si Justin. Prado yung kayo nga man eh. Ang nanguyog lang sa me. Munuga gid nimo uy. Pero maayo na lang gani kay wa kadung gabaw, di ba? Gipusil. Saban, kiha ka? Di ko kasukulan ano eh. Kawas pa. Dagan kay sila kapit. O ako'y daganan. Unya, pasagdan na lang nimo. Kasama sa ko silang pamilya. Sila man kay dili mo sugot nga makasal mo. Di ba mauna? Di palarga magkang babae sa mga ginikanan. Oo. Unya, nga namang ulata man sila. Paningkamot lang din, Megs. Paningkamot nga masinso ka. Pero magmahay sila, ganong wa nila ipakasal nimo ang ilang anak. Maunay buhata. Hi. Oh, naalagi ka. Di ba klase man ni murong orasan? Vacant na ako duha ka oras. Dili ra ko magtukay. Mula ka ra ko dayon. Nagkasugat mong mama mo? Bago naman tong nigawas. Oo, magpalit man ko dito sa tambal nimo. Oo. Sige makag-ani. Sa mo tanong ko kauaw na. Nganong mauwaw man ka? Mauaw lang. Kay nakulatahan ka tungod sa babay? Ay, Bati kag dungog sa. unyaan sa man. Dili ka mo taga minihitabo, ah? Pila pa gani imong uyabron nga nahibilin? Muragwa na. Nganong muragwa naman? Wa maginiduaon ako sa kong mga uyab. Mao ba? Uy. Naglagot tingalis na ako. Tigalig, tiwasan pa unya ko nila kung muan ni sila. May rasad nga wa. Kinsa raman din iduon nimo dinhi? Imo ra barkada? Bisim sa tingalis sila. Ha? Uy, nibisita ni mga barkada? Wag yung taon. Kamura kayo nakabisita na ko. Atong adlaw nga, kida ako din eh. O ikaw, karon. Oh, hala no? Hello? Oh. Oh. Oh, napuna na nga akong bisita. Naalagi ka. Vacant na ko nang. Mubalik ra sa kurong taon-taon sa eskwelahan. Okay. Kumusta naman ka dong? Arang-arang naman nang. Taon sa doy. Tanaw na kong imong naong, be. Be? Asus, nagisi mong giday ning imong kilay. Na, muuwat gid ni hangtod matiguang ka. Grabe hagod. Tinuod. Imong nakita sa umaabot, eh? Basta. Gubaday akong kagwapo ini. Kumidya lang, kumidya. Pero maminyo raman gihapon ka ba? Doon na may babae nga mudawat nimo bisan may uwat ka na sa imong kilay nga timaan sa imong pagkababaero o sa kahigayon ni ana. Kagawas naman di sa hospital si Migs.
Huwag ko kaduaw niya balik na. Parihas bitaw ta. Ako, nakaduaw ko niya balik. Kami ni V. Kadus aman. Wa malagi mo maghisgot. Sorry ma ha. Nalimot mo kong sulti. Ay, wa na lang sab ko makahisgot. Maayo na lang. Nagkagawa sa siya. Pero di pa dayon na siya makabalik sa iyang trabaho. Anak yun na. Ngano ka, Justin? Ni-viber na sa dako cellphone na mila. Aha! Wa magkikigunitan. Naasa kong bulsa. Wa ka yun siya muhunong mamila. Ay mong saba paminawa ninyo. Ginoo ko. Tanawa, Justin. Basig di siga. Unsa na? Nisiga na mamila. Aha! Patanawa, mi Be. Tara mo. Asa ba? Asa ba, ha? Wa pa man lagi na mo sigaw balik. Pero nag-charge ang battery. Dako na kayo ning milagro. Dili ka na mo buto? Mama, sadoy? Nagdagan mo gud na Battery ka na, Luisa. Nag-charge na. Wa maghihapon ko kasabot, ana, uy. Basta kay di magikha na mo buto. Excited na kay kumamila. Maayo ang tagdili na ni maputol. Padayon na lang unta ni. Feeling na kumamila. Kay nanamay satellites nga naroon tungod sa atong location. Tingali, no? Ay, Ginoo, dili na lang unta ni mausab. Permanente na lang unta ni. Mga utag tiwas, oy. Ato naman itong ibiyaan ng lamisa, oy. Pwede rin maghanang biyaan. Kaon lang mong tiwas. Bantayan lang ni Namo. Unya na sa kumatiwas og kaon. Uy, Be. Ayaw pag-apil-apil diha, ha? Diri na, oy. Patanaw lang kita nila kung mugana na yun na. Be, dali na. Lakaw na lang, V. Aron dili ka makasaban. Sige na. 86% na, Justin. Og nagpadayon pa siya og charge. Mamila, kailak ko nasad ko. Pinasad kayo ko, God. Pariha kita, Dong. Mausaday akong gibati karon. Magkapaulit na yun ta, Mamila. Ha? Magkapaulit na ta. Oo. Di ka ganahan? Ganahan, uy. Pero dili lang una ta mula dayon ha, nga makapauli na ta. Kay basin ang cellphone lang ang may function, pero why internet? Magkinahanglan baya ginag-internet, di ba? Mao nga iandam lang pud nato ang atong kaugalingon ha, kay aron dili ta ma-depressed. Kailak ko na sad ko, Mamila. Pero dili sa happiness. Justin, apo, makatun lang una ta nga makontinto unsay naa, haba? Oo, 92% na. Angay tang malipay og dako ini. Bisan ingon ini lang una dong. Ikalipay na ni nato, haba? Ay, nakasabot na ka dong, Justin. Mamila. Unsa man, ipaabot kini nato og 100% una nato ion. 100% na! Yes! Yes! Ligana na? Oy, paghinay mo, oy! Pasisyahe gawin ninyo, ha, Bira? O, Dong Justin, kay... naihas, pag-ibiana, uy. Ay, okay ra, uy. Pero dili lang ta mo syagit, ha, kay madunggan unya ta silingan. Ato-ato ra baya gyud ni. Ayog dako ay mo tingog Pancho. Ako ra ba di ay? Ako nang iyon, ha? Ay, mugana lang unta, Ginoo. Unsaon pag-on? Kining sa kilid ba, i-press na ni. Paganahan lang, Diyos ko. Wow! Nigana, Justin! Salamat, Lord! Salamat! Thank you, Lord! Hilak ko na malas hinuon kong apil. Uy, hala! Kanindot sa collar, oh! Murag kodak, no? I-check na, Justin. Kung mugana na bagit tanan. Wadyo internet, Mamila.
May signal. Sige na lang. Okay ra na. Ang importante nga ni Ona ang cellphone. Explain ni sila unsa na. Gana ng kamera, Mamila. Ha? Ay, thank you, Lord. Thank you. Asa may kamera? Naglihok mo lagi na. Uy, Pancho, ayaw kikapa ha, kay bakasa ka. Grabe naman sa Kanindot, ana, uy. Huwag ko kasabot sa kong gibati. Kwanta di kining selfie ta, Mamila. Ay, groovy lang ta, aron apil tang tanan. Sige. Tanaw mo sa kamera, ha? Tanaw mo. Kana? Diha may mong tanaw? Pun-i pa, Justin, pun-i pa. Daganan na to, Mamila. Time pa, unsa man to, nakakudak na? Tanawa dayon na, Justin, kung na-save ba. Oh, tawa, Mamila, na-save ra. Yes! Tanawa dayon ninyo, naarata, Roy. Naaratuod ta, Wala kinahanglan nga ipa-develop pa na? Pero saon ba na nga? Doon na may kopya na nga mo. Saon man? Wapan mo'y cellphone. Isend ra unta ni nako. Pwede rasad unta mag-print. Pero wa pa man lagi ng mga butang arong wa pa din sa Pilipinas ba? So may pasabot niyo nga pa-print. Nabay daghang printing press sa sasyan ko. Hindi man ko ningon anak pa. Dede, pwede nga magpa-develop na lang? Wa may film ma. Wala no? Kung hilinig bago dahil ng cellphone, mao dahil nga mahal ka ayo. Wa picture tag, diri selfie ha. Sige. Kaming duha una ni V, Justin, kami. Okay, kamo una. Sunod, sila nasad. Sunod, kamo nasad tulo. Diri. Tupad ta. Mugakos gyud ko nimo ha. Sige na, Justin. Serious pa ha, permero dayon waki. Ha? Unsay waki? Sige ha. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, Ginoo ko. Nautuhan man tagmata, uy. Las cheese naman sa buntag, Pancho. Matamang tuhi kay alas 10 man sa buntag. Pero absent ka sa trabaho. Domingo, bitaw ron, uy. Ikaw pa rin isa, ha? Maon kang binuwala ko na. Saka lang kong kabuhi, di mo na? Buangan, no? Unsa na ba ito oras at ang nahuman og kudak-kudak? Atay, di pa magkumagatuos ko nakita, Luisa. Nidya ba niya ng cellphone, eh? Paturo perti yung mahala. Maulagi? Pero ang kamera na ilang magamit kay di man mo gana ang telepon, no? Murag sila pamatingali na ingon anak sa tibok Pilipinas. Di po tingali, oy. Kaya naasal ba yung mga milyonaryo nga nagsigi nag-antos lang nasod? Di ay, no? Ang presidente palang daan. Ang akong amo, eh. Sige, ba nagbiyahis gawas. Panidi ko no, Pancho. O, di ba, pangutan naba siya cellphone? Kini siya, mao ni ang home screen. Kini sila, mao ni sila mga icons. Naro, ang kamera. Imo rang i-press, naa na. Wow! Murag magic! Balik ko sa home screen na. Giyon sa mo pagbalik? Naro, back arrow. Ani? Asa ba? Kini kining nasa ubos. Adto ta sa gallery ha. Kini maoning icon sa gallery. Wow! Naara ang mga kudak ay. Para good. Nganong kudak man imong itawag sa mga pictures? Ay, pictures di ay. Kabaw ka no, napay internet. Mapost unta ni nato ang mga pictures. Kadiyat. Patanawa ko ng ubang pictures, B. Uy, hala, ikaw, Naara akong laptop. Mauna akong laptop. Unsa sa day ng laptop? Computer gihapon, pero portable ra siya. Uy, ninduta na, uy. Si Ate Vera. Si Mamila na. Mauna inyong bay? Sa kundo na namoy. Pero narasad mi picture sa mong bay.
Wait ha. Unsa din ang kondo? Ay, wa pa di kundo karon? Ha? I mean, dini sa inyo ha ba? Wa, kay wa pa man ko kailaan na. Unsa man sad lagi na? Mura siyag bay. Si Mamila lang ang pangutan na oy. Di ko kay baw, unsa mo pag-explain nimo? Grabihan na gid ay kabiya sa Pilipinas sa laing nasod, no? Medyo. Pero na ako'y nakita nga magazine ba? Sa gawas man to. Computer, pero lain lagi gagway sa katong inyong computer sa picture. Nindot lagi tong inyo. Lahi tingali to nga model ang ila. Nindot kid ang inyo. Unya, katos ang picture nga nagtanaw mong TV. Kay nindot sa din yung TV, ni Pilitras Bongbong. Nindot ta ikuyog sa inyo ha, uy. Kung pwede pa lang. Lagi, nindot kid kaayo sa inyo ay. Ayaw ka bala ka, Vi. Kanang tanan nga imong gikaibkan, maangkon ra gihapon na nimo inig-abot sa panahon. Ha? Sigurado ka, te? Oh, sigurado ko. Nindotaan na, te, oy. Pero, kanos pa ka na, no? Unsa pa ka ng tuiga? Ano, diretso ka man din sa tong kwarto? May problema? May problema. Pero, murag duda. Wabayo kasabot ni mo, uy. Klaruhan na, uy. Diba, imo man kong giingnat nga palid anak kong amo kung may cellphone ba? Oo. Nga naman, doon na? Wa. Oh. Wa gani siya kailaw ko sa cellphone. Nga naman, nagkasulti mo? Nakahigayon man ko, kaya ako may gipasit sa akong supervisor ni Sir. Kaya na problema siya kay may nalimtan siya hatag siyang misis ng importante. Wa ko iyang misis sa ilar orasa. Unya? Mao to, kung giingnan nga, tawagan lang di niya sa cellphone. Kaya diba, mao mo tisulti lang Vera nga, maka tawagan na ang isika cellphone bisa asa. Di ka lagi mo gana ang cellphone din sa Pilipinas? Mingon unta siya, di mo na mo gana sa Pilipinas. Mana, mingon siya, di na mo gana sa Pilipinas, Pancho. Ikaw man siya nga, usap na. Wa man siya kailag ko sa cellphone. Mao ba? Uy, imposible sa dili siya kailan, no? Dato, good na. O gani, sinagbiyahe sa pagnasod. Nga, di siya kailag cellphone. Europe man ka sila si Vera. Asa sad ka sa Europe? Sige, mas nag-adtog Europe si Sir. Uy, Murag, dunay dili mao ini Luisa da. ha? Unsay dili mao ba? Unsay ipasabot nimo, Pancho? Kana ba sila si Vera o Justin? Unsa gyud na sila? Unsa ba na pangutanaha, uy? Unsa pa man din na sila bitaw? Lagi. Pero unsa sila klasihas pagkatao? Anong naa sila yung anak nga gamit? Milyonaryo gitingali lagi na sila. Di ba? Unsa ganito ng labaw pas milyonaryo? Bilyonaryo? Mao tingali na. Ingon sila ni anak kadato. Matay. Murag di malang tingali kay yung anak raro isa. Unsa magiti imong pagduda? Di ka na sila mga spy? Ha? Mauni duda ni Papa ni Movie. Nga basin og mga espiya na sila si Vera o Justin. Kita mo nang sa salida ni James Bond, kada sa Batman. Di ba na sila yung mga gamit nga mangilngi kayo? Amo, uy. Di mo ko hilig ka ng mga salida, ha, uy. Salida, yung Dolphy o ni Chiquito akong ganahan tan-ahon. Di sa kuhilig, anak. Basta kay, mali akong pagduda. Kaya kung parte lang og mahalon og advance dito sa gawas sa Pilipinas, imposible nga dili makaila kong amo, ano eh. Kung imposible nga, dili sila mag-afford. Doon na sa kay punto pa. Unya, Pancho, dili ta delikado, anak. Kung tinuod ka mga espiya sila, dili ka maangin, simba ko lang.
Peligro na, oy. Dili lang sa ta magpanik, ha? Kaya wa pa bita makasiguro. Mga pagduda rabi ning ato. Nakuyawan na raba ko. Ma, ayaw lang sa lagi diretso kakuyaw-kuyaw diha. Unyag tinuod ni espiya sila, bi. Unya mahibawaan na ni Asir sa ato magpuyo. Unsaon naman lang na nato. Bisa pati galig mangambot ta. Di gihapon ta makalikay sa mga pagduda. Kaunay pinakadelikado. Nagpakundak na ba ta nga kauban sila? Wala'y dakong problema na to. Kinipilit yun na ito mga dagway silang cellphone. May natong kundak pa to nga ordinary. Mahimo na itong kawato niya, gision. Di ba dauban? Kunyaon sa may itong buhaton pansong. Sa tinuod lang mo, nahadlok na biyagit ko. Ma, kalma lang lagi. Dili pa kita sigurado, ana. Basta kay ako, tako di ako pagtuo. Gasakto nga ito pagduda. Ma, pa, dili ta magpasabot nga nagdudata nila, ha? Mauragod kihapon na nga ito ipakita nila. Mahadlok na ko, eh. Mauna nang hidangat na to. Papahawao lang nato na sila, oy. Pa, ayaw lagi dayon, anak pa, uy. Panidaan lang una nato sila. Maunay una natong buhaton. Humok kaayo akong hamonada, no? Lainas akong gibati, uy. Ilit naman ko komportable makigsulti niya. As you can see, guys, there is my Mamila. And Ate Luisa preparing our food for dinner. Nag-vlog ka. Ang maayo hinuon. Mamila, wave sa camera. Ate Luisa, say hi. Ayaw ko pila. Huwag ko'y labot. Luisa, ayaw ka hadlok, oy. Nag-video ra na si Justin. Parehas ra ko na gipicturan ta. Gikodakan di ay. Basta kay ayaw lang ko'y apil, ha? Ayaw lang yun. Justin, later na lang na, ha? Or ayaw na lang yun mag-i-apil. Okay, Mamila. Guys, let me show you something. This is the place. Kisa di gikota katong Justin. Oh, gikontak? Katugod yung gistorya-storyahan sa nagtutok sa kamera sa iyong cellphone? Uwa to siya gikontak, uy. Ingon anak gyud na basta mag-vlog. Mo atubang kas kamera as if na ay nagtanaw. Kay katuon niyang inyong video, iya man tong i-upload sa social media. Makita tos kadaghanan. Wa ko kasabot ani imong gipanulti, Vera. Pero palihog lang in town. Kung unsa magani na yung trabaho, ayaw lang kita umikiangin, ha? Nakakita ka ba ikit sa mga kahimtang? Pobre na in town, mi. Si Pancho ra gitaon among gisalikan. Mao nga ayaw lang kita uminyo iangin, ha? Malungoy sa taon mo na mo. Unsa ba nag-imong gipanulti, Luisa? Uwa ko kasabot. Basta, ayaw na may kudak-kudaki ninyo. Muhangyo lang ko nga katong inyong kudak-kudak kakauban, mitang-tang nga to. Ayaw lang gitaw mi ninyo iamong. Kaya nagpuyo ra ba mi dining malinawon? Time pa. Mahimo bag imo kong pasabton? Naglihibog na gyud ko. Pasabta lang ko palihog. Ay, wag yun ko kasabot. Wag yun ko kasabot. Feel na ako nga nasuko gyud si mama. Pero dili sad siya musulti unsay problema. Nahadlok tingal ni siya sa cellphone, Mamila. Ay, nga nung mahadlok man nga ginindutan man ganito sila. Kinahadlok man siya nga nag-video ko ninyo. O kana, nahadlok gid siya ana. Labi pa nga magsulti-sulti ka. Nagtuo siya nga doon na kay kakontak. Langgawa. Ayaw na lang sa tingali kaayo na i-display imong cellphone, Justin. Kay murag ka na ginakaingon sa tananda. Bati, Wa pa man gyud na sila makaila, ana, good. Bisag ato pa nang gipasabot nila unsay gamit, ana. Dili gyud kalikayan nga daghan pa silang pangutana o pagduda. Ay, okay, Mamila. Mugamit lang ko ini, din lang sa kong kwarto. Mauna. Og samot na gyud nga ayaw na gamita gawas sa bahay. Kay peligro na hinuon nga mainteresan nas mga daotang tao. Nganong wa na malali mo prangkay? Ha? Nagasuon naman na ikat. Nagpugong lagi ko. Kasi nga kanina nung na to. Para na ako, atong isang prangkahan. Kadiyot! Justin, dinhi ka lang, ha? Okay, Mamila. Pwedeng makiksulti? Sure. Kadiyot. May problema ba?
Oh, May isulti lang nimo. Dito lang ta sa sala mag-istoryag tarong. Unsa man kahay problema? Oh. Magkatawa man ko ninyo. Oy. ayaw mi kataw eh. Seryoso ba yan eh? Oh. Nahibaw mi nga dili ka mo angkon. Og nahibaw sad mi nga dili ka mo sultis tinuod. Og dili mi mamugos ana. Pero mohangyo lang mi nga pangita na lang og laing kapuy-an. Yun anak mi kaseryoso, Vera. Mga ayaw mi kataw eh. Pero... Pasensya na. Pero dili na mi komportable nga makig-uban ninyo og puyo. Ay mo kabalaka. Dili mo na mo ipanabi kay mahadlok mi nga maangin. Tagaan ka na mo og usak simana sa pagpangita og kabalinan. Usa ka semana? Sa balaod, tuluman kabuan ang allowance. Tanawa, Pancho. Nag-hiskot na siya balaod. Patay na kita ni pagkabutanga. Vera, hangyo lang. Maluoy lang ka na mo. Pangita lang yun mo kabalhinan sa labing dali. Ayaw lang mahiskutian ang mga balaod. Gitarong baya ka na mong dawat din eh. Wala ba mo na mo pagkitaig na utang pagtagad? Okay. Dili na kinahanglan nga inyo pa kung pasabton pag-ayo. Nakasabot ako. Sige, mangita mi kabalhinan ni Justin. Pero akong ipaniguro ninyo na ay Diyos sa langit. Dili in taon mi mga espiya. Ugwa mi daotang tuyo. Ugwa mi buhaton nga makaamong ninyo. Wa. Mamila? Mamila, nga naman ka? Wa kong mahibawag unsaon ti kapag sulti. Ha? Nga na di ay? Gusto kong muhilak. Gusto sa kong mukatawa. Ha? Kunya, wag good di mo, Mamila. Nagduda gidi ay sila nga mga espiyata, Justin. Ha? Unsa na? Ay spy ba? Ha? Yang wag good. Mao nga papahawao na ta nila dinhi. Ha? Oh, kay mahadlok man silang maamong. Unsay mamong? Maamong ba? Madamay. Anong madamay man? Kay nagtuo lagi sila nga mga spy ta. Okay, nakagets na ko, Mamila. Kataunon lagi ko, pero nag-uulsab ko. Mausaday akong gibati ron. Kataunon nga nag-uol. Pero wa man tayo mahimo. Tumana nato sila sa ilang gusto. Mamahawa ta dinhi. Unya, asa naman ta mapuyo, Mamila? Mulakaw ko karon. Mangita ko. Asa man kahami mo puyo ni Justin. Naidaghang mga kasilinganan nga pwedeng kapuyan. Pero nakailan ako unsa sila labi na sa umaabot. Mulikay na lang kudaan. Nang Bira! Uy. Nang, nagpainit mo ka? Naakay nahibawan nga magpaabang ugbay o bisan kwarto lang. Oh, kisa may mo abang? Kami ni Justin. Uy, mamahawa mo ilang vi? Oo. Mas maayo man gid nang naami klarong kapuy-an good. Aron sad makapamalit mig among mga gamit ba? Sa amo na lang mo. Sa among silong. Kami lang si mama sa taas. Sige. Aron doon na sad mo ilaing income. Malipay ko din si mama. Sige na kay mo-absent ko sa trabaho ugma. Akong trabaho ang among silong. Kanag yung lahi mo na mo. Aron doon na mo'y privacy. Sige, Mix. Daghan kaayong salamat, Mix, ha? Salamat kid kaayo. Ha? Inyo nagkisultihan si Ate Vera? Ooy, aron dili na malangan. Di ba nagsabot naman tandaan nga maniid una? Di na padaoy, V. Nag-uban mis kusina gani, halaay na ka kung pamati. Unya, nag-video-video pati ang apo nga dunay ka istorya. Motong amo na lagi siya giprangkahan. Unya? Asa naman dun sila?
Naaman sa kwarto ang apo. Ang apuhan to, nangita ang kabalhinan. Gano'y ingon anak man ka, ma. Dili naman gani ka mulitok sa ilangan? Ayaw pagbuot, Vi. Kaluoy nila. Oy, ay pahinga na, ha? Maluoy ta. Pero kita raw niya makaluoy sa umabot. Di man na kita sigurado, ana. Ato naman ang mga pagduda. Ay napagsupak, di. Ayaw na question na ang desisyon na mo ni mama ni mo. Nalulig timi-timi ka man. Tabaguhan lang ko. Nga dili na to sila kadungan og kaon. Tarong kaon niya. Diin man sila mga on, ma. Ambot. Mahimo ba? Ano pagsigig hisgot nila? Saman mo eh. Hisgot kaon. Nangabot na eh. Ayaw na sad sila tagaigbati nga pagtagad, ma, uy. Wa, manggod. Gitaro, manggod mo siya istorya. Maayong gabi, eh. Agi lang, me. Mga onte. Human na, me. Lain na, kid, uy. Nabaguhan man ko. Nikalit naman og kalain. Ayaw na pasigig reklamo niya. Huwag sa kaon. Mamila, nasuko sila nato? Ambot. Pero wa man tingali. Gusto lang silang mulikay. Bad sila, no? Ha? Dili, uy. Nahadlok lang sila kay ihas lagi intaw na sila ng cellphone. Maubaya ginay nakaingon. Nganong pawaon man ta nila kung di pa sila bad? Justin, nahadlok lagi sila. Nagtuo sila nga mga spy ta. Dili lang tingali sila gusto kubot. Talawan kaayo na sila, ana. Di man ta spy, Mamila. Pero dili man sila mutuo. Hugot na ilang pagtuo nga spy ta. Kay pung pa ni Papa, kana ko nung cellphone, pareho na sa mga gigamit ni James Bond o mga gamit ni Batman. Inyo na to nga patakara sila sulti, Mamila. Sirado na lagi ang ilang huna-huna, apo. Para nila, maura na pinaka-logical nga rason nga madawat sa ilang panabot. Ngano ka? Ningisi ka man, good. Mamila, na ako'y nauna-unaan. Ngano ni katawa man ka? Unsa man day mong ibuhaton, ha? Ako silang atukon. Ako silang ingnon ng mga ilyenta. Hoy, ayaw pagbinuang, ha? Gusto ka nga dili na kita makabalik sa atong panahon. Nganong di man takabalik? Na, mapatyan kita nila kung imo ng buhaton. Mao nga ayaw baya gid pagtinunto, ha? Ayaw baya gyud. Adto na, me. Daghang salamat sa inyong kaayo namo. Sige. Ayo-ayo mo. Te, salamat sa inyong kaayo namo, ha? Amping mo. Justine, amping mo. Okay. Te, kadiyot. Asa man ka? Uyo, ha? Mangutan na lang ko kung asa sila mo balhin. Nung muta na pa magyug ka. Puyo, ha? Musaka na lang ko. Naluoy man to ba? Klaro kaayo? Naluoy ba sab ko? Wala ko ipakita. Wala ka maluoy. Hibat ng dagway ni mo. Naluoy man ko nila. May kidangat. Pasa lang to ninyo kung maula. Dili, uy. Dili ko mo apas nila. Dili ko mo hawid nila bisag naluoy ko. Kay mas luoy ta kung mapadata sa itong kaluoy. Naaram nila. Susalo kong pinsan, no? Tako gyud kaya kung pagtuo. Ang posibilidad nga mga espiya sila. Pastilan. May gani na hinumdog ko sa salida ni James Bond o ni Batman. Doon ay mga gamit ng mga ngilgi kayo para gamit sa mga espiya. May gyud di ay matanaw tag sini paragsada. Kaya doon natin magkatunan. Naunsa man ko. Sakit man kayo ang akong tugan.
Gusto ko mosyakit og hilak. Murag ikumot ang akong dughan nagtanaw nila. Labi na ni Justin nga murag naglibog ka ng kinahanglan nila mamalhin pagpuyo. Grabe sa nila mama o papa, oy. Pangagpas naman unta itong bahin sa espiya pa. Ila magitinuod. Asa magkato sila mamalhin? Luoy, nila, oy. Dali, dayon mo. Pintalan ba tanin ako, pero gusto naman mo mubalhin na yun. Okay ra ni Mix. Salamat kaayo ni mo og sa imong mama, ha? Nga nisugot mo nga mupuyo mi dinhi. Justin, okay ra ni mo ning lugar, ha? Pasensya na, ha? Okay raman. Nice man. Empty lang. Okay ra ni Justin. Mamalit ra unya tag atong mga gamit. Sige lang nang. Karong Domingo, buhatan ta mong limis nga gamay. Kanang sakto lang ninyo. Buhatan sa loob tamog kusina. Sige lang. Anam-anam mo lang unya ni nato. Ang importante lang nga doon na mo'y kapuyan. Ayaw na nagproblema, ha, Mix. Kami na'y bahala ni Justin sa among kaugaligon. Daghan yung kaayong salamat, ha? Daghan yung kaayong salamat. Apilan na tamog luto og kanunang. O pa man mo yung mga gamit sa kusina. Ingani na lang, Mix. Muhatag lang kong para pagkaon na mo. Naa imong mama, makisabot na lang ko niya. May gilakaw para ba nang? Pero paniuna niya ako, inigabot niya. Sige. Salamat daan, ha? O pasensya kaayo nga nang hasol ko ninyo. Huwag kaso di ko na problema. Tuod, nahibaw na sila si ng Luisa nga niya kabalin sa amo. Unsa? Nakurat sa gani ko. Pero nalipay na hinoon ko. Kay sigurado nga mga maayong tao na sa paginagibalhinan. Hinoon? Pero... itambala ka na Kay wa naman gid sila di sa ato. Lahi man ng kaubag ng bahay. Onya, di na natasultihan sila si Mix bahin sa itong pagduda nila? Ma, ikaw rin niingon nga pagduda na, ha? Mao nga wag kitay katungod nga ipanabi sila. Makasa na gyud samot anak kon ato pa sila ipanabi. Unyay daghan na unya ang mahibaw. Dili na unya na pagduda. Mura na gyud unya mura na hinuon gyud tinuod. Dili ta makonsensya unya gilabtan sila sa mga tao. O di ba apat yun? O di ba ipadakop tungod lang sa pagduda? Hinoon? Di na lang nato sila hilabtan maoy. Total, wa man sila gibuhat nga dautan nato ba? Nagpadala ta sa kahadlok nga bunga sa atong pagduda. Ang pait pa gyud kung dili tinuod ang atong pagduda, unya nakapasakit na tagbuot. Hahay. Mamila, sa paa, oy. Pasensya na, Justin. Unsaon nga sikit naman ang mga bahay din higod. Dili pareha sa amo nga dunay gamay nga distansya sa silingan kay may koral man. Naa si baklar dito. Tiniwa man. Kung gawas ko para mangitaw signal, di man pwede. Na may mga dagang tao sa gawas o na dagang mga bata. Ay, maunay atong problema din sa lugar sa imong dadilo. Muadto ta sa inyo, Mila. Manahid ng tanga, muadto ta sa likod para makakuha kong signal. Dili na pwede, oy, Justin. Dili na sila ganahan nato. Mahadlok na sila nato. Musugot na di ka na, Mila. Sa pagkakaroon, wa pa ko'y mahimo. Pero sige lang, mangita pa kong paagi nga mubalik ang ilang pagsalig nato. Nga mawa na ang ilang pagduda o kahadlok nato. Mao nga, pasensya lang una, apo, ha? Pasensya lang yun una. Kaya kong problema ini. Unsa may sulti si mo supervisor? Well, klaro. Murag Poncio Pilato. Magunaw. Igahid unta mo niya, uy. Kaya kung masipiyat mo sa iyong desisyon, peligro pa nga mawadaan mong trabaho. O gani ka ng problema namin. Magpasako pa sa union o dili ba? Mingon masab nga mandaturi. Mingon sab nga diliuyon ang management. Kalibog ba, oy? Maugani nga pangutan ang inyong supervisor unsay maayon yung buhaton. Muapil ba mo o dili? Amo naging giingnan, pero mangambot naman yun, oy. Naarko na mo ang desisyon. Uy, ba sugamak mo sa iyong desisyon? Gani akong giingon nga dakong problema. Doon na ginutin makatabang ni mo, anak pa.
Kinsa man? Si Nalvera. Oh, Nak, Siya gid unta ang makatudlo nimo kung unsay sakto nga desisyon. naanasad ka, ana, ha? Nisulti ra manggod ko. Sigurado man gid nga na si mabatyagan basta ingon ani nga sitwasyon. Hilom na. Sige, hisgot na wa din, he. Niingon ra gani ko ba? pagbusa ka lang sa taas, be. May pagmagtuon ka. Sige. Og maahangyo pagbalik ang iyong supervisor. Dili mahimo nga magambot lang siya, uy. Kasi pagbati ninyo. Wala kong hangyo pag-usap. Pakonsensya ha, uy. Eh ako lagi suwayan. Ay, nagpasingkahi? Isigahan, di ka. Okay, wa di ay. Wa di ka maningka, nga naningka man ka. Klarong singka ato. Anya mayon kang wa ka maningka. Ay, mga langit. Oh, si Ate Vera o Justin. Kuyog sa mama ni Mix. Muli kay baka ako sa... Di! Hi, Justin. Akong milao. Hello, te. Mag-istorya ra tagbalik unya. Hi, V. Hi. Kumusta naman mo? Okay raman. Maayo raman ang mama ni Mix. O gwa sa giminiya pasagdi ni Mix. Iya giming giatiman. Maayo hinuon. Sila si mama ni mo. Kumusta man sila? Okay raman. May gamay lang nga problema sila si Papa sa trabahoan bahin sa ilang union. Kung moapil ba sila o di? Oy, ayaw siyang paapila ha? Ha? Kung moapil siya, mataktak siya sa trabaho. Og maunay hinungdan nga ma-depress gyud siya. Ay, pait kaayo tong panahon na nga na-depress siya. O gusto ko nga mawagtang tong hitabua. Ha? Unsa man imong gipanulti, te? Basta. Ayaw gid siyang paapila sa union. Ayaw silang sultihi nga nakita taog ako'y nisulti nimo ha. Basta kay salig lang nako, Vi. Dako nga problema sa pamilya ang iya unyang pag-apil sa union. Salamat, eh. Sige, maglakaw pa mi ni Justin. Kuyog ka, Vi. Ayaw lang. Sige, amping mo. Ayaw kalimot ha. I-convince gid si Papa nimo, si Papa nimo o si Mama nimo. Ayaw gid siyang paapila sa union. Sige, te. Salamat, eh. Di lang ko gusulti nila ni Mama sa tanan. Sa tanang gisulti ni Ate Vera. Ay, naglibog sa ko siyang gisulti ay. Pait kaayo tong panahon na nga na-depress siya. O gusto ko nga mawagtang tong hitabua. Huwag yung ko kasapot. Nganon isulti man sa kingon ato. Huwag yun ko kasapot. Dugay malagi ka. Nag-meeting pa miyoy. Naanas, Papa. Unsa man yung kimitingan? Kaming mga empleyado. Kamog yung tanan? Ang mga sip-sip sa management, o ang mga pil. Nambiruan na ang among supervisor. Kinsa may meeting ninyo? Amor sang kauban. Sinaw niya ang mahimong presidente sa union kung ma-final ang tanan. Pasabot yun sa mga balaod bayan sa labor. Dahil naon niya na pagkapaugat ang mga amo bayan sa sweldo. Gahit ba kaya na among amo matang uminto. Sige puminto ng uban, magpauhay siya pirme. Unsaon man? Ang union may musungko sa management kung kano sa angay naming kumintuhan. Kung di makabalibad ang management. Mao ba? Maayo di ay. Maayo eh. Napidaghang benepisyo. Mga ugma, ipasa ni namo ang form nga among filapan. Dala. Ning gilokot. Napaman ko ito ba ito nga ID, no? Ikam to'y hipos. Napay daghan, oy. Amin ko pa. Ay kanya agay. Kaya fill up ng form, eh. Ay kanya ito agi na. Pirma lang niya ko. Uy, form lagi ni sa union pa. Maapil na ko. Ayaw kapil pa, uy.
Kasabot kami usay kayuhan sa mahatag sa union na mga empleyado. Makaayo nila mo. Tabagi nag-fill up imong amahan. Kay kung hawa pa to na akong tubay to. Nga. Lapi ni. Pa, leksyon man na mo ang mga labor union. Maugi na among gidiscuss kanina. Unya. Sakto mo to imong giingon pa. Nga ang ilang toyo mao ang paglaban sa mga empleyado. Tanan para sa benepisyo sa empleyado. Mao lagi, pero tingin dutaw eh. Pero pa, Sabay piro-piro ni mo. ingon na nga mong teacher, ideal ko na siya. Pero in reality, labi na din sa Pilipinas, luoy lang ko na ang mga empleyado nga mo apil anak. Uy, lalo man. Naan naman din nahitabo anak pa. Nga wag gihatag sa management ang gipangayo sa mga empleyado. Mauto nga nagrally ang mga empleyado. Unya kay ni declare man og bankruptcy ang tag-iya. Away nahimo ang mga empleyado. Nawagtangan pa sila trabaho, wa pa gyud sila nadawat. Na-bankrupt gyud tingali ang kumpanya. Dili pa. Strategy na sa mga companies aron dili sila makahatag sa demand sa mga empleyado. Mukiha mga empleyado. Usam na sa katungod sa empleyado. Apila sa ipasabot na mo ganyan sa meeting. Sige. Atong ibutang nga mo kiha no. Di ba gasto man ang kiha? Kinsa man ang mo bayad sa abogado pa. Okay ra ang tag-iya sa kumpanya kay dato man sila. May ikasukol man sila sa kaso. Pero ang mga empleyado, mangutang. Puno-puno na sa problema. Naara na nimo pa. Basta gisultihan na tika. Kay para na ko pa no. Dili gyud ko ganahan nga mo apil ka anak. Tawag ko sip-sip sa management kung likom na yun. Bahala na. Kaysa mawad-an kag trabaho. May makasuod ka dayon og laing trabaho. Labi pag mahibaw-an ka nga apil kag union na di gyud ka dawaton. So tingali na mahitabo na mo eh. Unyag mahitabo. Lagi. Dili na naingana ang amo. Mayo na si Siro eh. Maayo man ka na inyong amo. Unyag ano mo apil pa man mo anak. Ayaw na lang gud og apil anak pa. Nagkapasalig naman gud ko. Bahala na lang gud. Murat tagway baruganan ang lakiha da. Ikaw good. Basta gisultihan na tika ha. Niyari mo mga ID Na 2 by 2, na 1 by 1. 2 by 2. Wa pa malagi mo mag-fill up. Fill up na, Vi. Pa. Abi. Kung na ibalik, di na kumda yung apil. Yes! Ano, dili man ka mo dayon? Basta. Pero dili ka mo dayon, oy. Hoy, Vi. Ngano ni, oy? Nindutas ako gibati, oy. Di pa tuogit si Papa na ako. Ay, salamat. Di aglihi, Vi. Kadiyot, ma. Ay, ngano man ni siya? Ngano, ma? Sulti ko tinuod, ha? Unsa man? Nangonsulta kang Vera bahin sa pag-apil ni Papa ni mo sa union? Ha? Uy! Ayaw pa makaka? Ayaw ba ikit pa maka? Gisultihan kay leksyon man gud na namo. Patanawon ti ka, ma, ha? Pasabton ti ka sa libro, ha? Pabasahon di ay ti ka. Hayran ko pabasaha, ana. Basta kay siguro alang cute nga wa ka mangonsulta tong Vera, ha? Siguro alang cute. Ay, pastilan. May nagyang ko malayon pag-apil sa union. Ha? Tingnan naman. Usak simana palang ganin sa pagtukod sa union. Nagwilga na sila. Unsa day nang gibilgahan pa? Ila magipangayo ang kuwang sa uminto sa mong sweldo at itong katapusang pag-uminto. Unsa? Diba, gi-umintuhan man may atog tagdo sa adlaw. Ang nari sa balaod at to, tag 350 ang uminto. Sa ato pa, kuwang kong 50 ang gihatag sa management na mo. Muna gipangayo sa mga membro sa union. Unya, dili mo hatag ang management maong nagwelga sila. Nauna, ang pait kay nahibaw na ang management kisay apil sa union. Ngano di ay taktakon? O panoon, pero peligro. Unsa na akong gisulti pa? Mabitaw. Ikaw ginakaanghin ako na. Di na lagi kinahanglan nga magsalig pa tatong Vera kay kita-kita lang. Makauna ako na ramagutag taro. Giskot magana. Giskot maganila. Bas sabot naman tayo. Di ta magisgot niya.
Tanawa, makatingog si Mama. Ipalihog lang kog hatag ini ni Ate Vera, ha? Nung suwat-suwat man ka. Atuan lang gud siya. Balipay ko to kon imong bisitahon. Di lang ko, uy. Mahibaw ano niya ko nilang Mama. Kining, be, nag-away si Mama ni mo og silang Vera? Uwa man good. Unya anong nihawa man sila sa inyo? Unya, di pa yung ka pwede mo bisita niya. Makasalig man ko nimo, no? O sige, musulti na lang ko nimo sa tinuod. Pero, sekreto gini nato, ha? O lagi, unsa man na? Ako lang manghugas anak, Mamila. Hala, sige. Aron malingaw ka. Mayo! Duh, si Dilo. Ikaw, gyud. Oh, si Mix din. Ablihi. Ay, humanday mo pa ni hapon? Human na. Unsa di ay na? Salad. Wow! Nagsala di ay mo? Di ka na-mert di si Mama. Gitagaan nun siya, mao nga, gipatagaan sa buniya. Uy, uwa na inyo. Naaraw eh. Bahin-bahin lagod. Salamat, ha. Huwag sa pa yan ay. Justin, okay na ka? Musuroy ta? Pwede na ko dadod si Justin lang? Sige, kuyog ko. Asa man di ay mo? Si gawas lang god. Murag, taod-taod mo rin si Justin nga, o pagkagawas karsada. Nakagawas man ko. Akong ipasabot ka ng gabi iba. Aw, Okay na ka? Mamila. Sige. Akong isalig din mo si Justin, ha? Magkasalig ka lang. Bantayan ako si Justin. Yes! Thanks, Mamila. Pag-ilis, kay gipaningot na ka. Balik na sa ko. Mag-ilis pa sa ko, ha? Dialan sa ng platito nang. Lipayan ako, Mamila, oy. Magagawas sa magbalik ng gabi, eh. Pero dili dadon ang cellphone, ha? Huh? Nahibaw na baya ka nga, no? Ay, okay, Mamila. Sige. Pag-ilis na dito. Nindot kita na ng mabituo, no? Sayang nga, uy. Hayag unta kayong langit da. Ay, kasayang. Ganong sayang man. Kay baho pa lang ko nga, anita mo suroy. Yung kining mingaw, uy mga tao. Kaya nga no, doon na kayo wagi da? Oh. Wali mo dada ang imong cellphone? Naibawang ka no? Ganong naibaw ko no? Oh. Ay, saba si mo lula, ha? Isultihan mo kung bihis sa tanan. Pero, di pasalig ko niya nga, amo ng sikreto. Unya nga nung, nisulti mo ka na ko. Huwag ka mo keep si mong promise niya. Gusto lang kong malipay ka. Ha? Sa gisulti ni Vina ko, o sa inyong sitwasyon karon nga naa mo magpuyo sa among silong, unya, wa mitug karan, sikit ang mga bahay, lisod gyud nga magkagawas ka para mangita og signal. Nigana naman ka ang imong cellphone. Nganong mangita pa magkag signal? Ay. Oh, nganong murag problemado man ka? Gusto naman gud ko mo pauli sa amo. Salite? Justin, bisag wa kay gisulti, no? Pero nakasabot ko nga dako kag problema. Aditi ka pugson sa pagsulti. Pero kung ganahan ka mo sulti, maminaw ra gyud ko. O magkapaniguro ko nimo nga makasalig ka nako. Kay pao man ko. Ha? Kay pao man ko nga buutan ka. Salamat. Di man sa musugot si Mamila nga, dalhon ako ang cellphone good. Kuyawan man siya nga, makita sa lain niya, mawagtang. Sakto ang sadno ng imong lula. Pero, unsaon man ako pagpangita og signal kung di na ko dalhon? Inanin na lang. Kuyogo na to imong lula ugma sa gabi. Kitang tulo ang manhi. Nindot din sa rikli kay mingaw. Sure? Yes! Kitang tulo ni Mamila! Lipaya ko mo. Ulungon! Kuyog man na to si Mamila! Woohoo! Lipaya dyan na ako, eh! Ba't di asad, uy? Uwan man. Nga naman di ay, mulaag na sad mo ni Migs. Kitang tulo. Pakuyogon ka niya. Aha. Uy! Dikilig si Mamila! Uy, paghilom, uy. Patuyang ka lang diha da.
Nga nugutang pakuyugon man ko niya. Aron madaran ako akong cellphone. Nisulti ka niya bahin sa cellphone. Dili ako mamila, oy. Ikaw. Unsay ako? Ikaw ba? Si V ba? Si V. Ha? Iyang gisultihan? Oh, pero secret ra ninyo. Aw, nila. Secret? O niya, nganong nisulti man siya nimo? Naluoy man kuno siya nako. Nakasabot man kuno siya nako. Hinoon, kasaligan man si Daddy Loni mo. Uy. Naunsa ka diha? Unong nauwan ba? Uy, ikaw yung bataa ka. Makuyawan malang tani mo, uy. Pag-uragan kang nitingsi, nikalit ka malang kasuko diha. Alangan, wak man mo nung uwan, bi. Pag-pray diha, dili kay magsapot-sapot ka. Lord, pahunungan ng uwan, please. Mamigla, ano sige mag-uwan ikagabi eh. Gabi, nag-uwan. At usang gabi, gauwan. Karong gauwan na sad. Ay, dili sa dinoon ko makatubag, ana, apo. Di na noon ta makalakaw. Pasensya lang yun, okay? Nga naman ginausahay. Sungugon tas panahon. Ayong gabi! Si Dadilo! Sige, ablihe. Unsa may iyang tuyo nga uwan man. Kadiyot, Dadilo! Hoy, madadilo ka diha ron. Di mo gud siya kadungog. Dayon ko ha. Duwa ta Diyos no. Dali lang ni payong. Hoy, unsa man ang imong da? Habol, gipato ni mama kay tugnaw ra ba ko no. Duha ni kabuok. Naaraman ni habol. Sige lang, inyon lang nga. Daghan mang nihatag og habol na mo katong pasunog. Ipangatag naman sang mama ang uban. Pero may nabilin pagyapon. Salamat kit kaayo ha. Ina si mama nimo. Gamay ra ng butanga oy. Di man ta makasuroy. Sige man uwan. Sige lang, good. Daghan bitaw ni dayon. Uwat lang buta. Sige ha, dito ko magdugay kay may lain pag isugos mama nako. Sige. Ug salamat pag-usap. Sige lang. Sirhin niya ng puntahan, Justin. Okay. Ano naman sad ka? Basta mo anhe gani si Mix kay mong ngisi, gidayon ka. Uy. Ikaw gid ha. Kasi lang gid mo. Mamila. Kung tugaanan na to si Dadilo sa tinuod, kung kinsa ta ba? Mutuo ka siya? Kay, ingon man siya nako, pwede ra kong musultin niya bisan unsa. Makasalig ra kuno ko niya. Ato na lang siya sultihan, Mamila, para makatabang siya nato ba? Sige na, Mamila. Yes! Hayag kayong langit, Mamila. Kanindot tan-aon sa langit. Mura magpasko ang langit. Nagkidlap-kidlap. Pero mas nalingaw yung kong tanaw sa palibot. Pagkahawan pa ining dapita. Pagkamingaw pa. Pagawas ang cellphone, Justin. Uy. Picture ang palibot. Okay, Mamila. Maon niya ang cellphone, Migs. Wow. Gisultihan ka naman di ay ni V sa tanan, no? Pero ay kabala ka lang. Wala ang may baho ini. Nahibaw ko. Picture na yun, Justin. Kay baw ka, apo. Mauni ang area sa Gallery Mall. Ooh! Wow! Really, Mamila? Sige, ako picturean. Kung sa ibot mong ipasabot lang, mo na ning napalit na pita? May ipatukod ka din eh. Kanindot ka, no? Kung ako pa ang nakapalit. Apin ako ikaw. Pero kailan ni mo? Nakaila ko kay famous man sila nga pamilya. Pero dili mi kaila. Ha? Mix, nakaila ko sa imong pagkatao. Nahibaw kong kasalikan ka. Angay lang tingali nga mahibaw ka sa tanan. Ha? Nahibaw kong makalitan ka. Pero muhangyo lang ko nga musalig ka sa namo. Nako, kung unsa